Si Larry Gadon na interview sa mga sakop sa mga tigbalita. O niya matod pa ni Larry Gadon mga kabombo nga nagbasol siya, nagmahay siya, nisuporta siya sa mga Duterte kaniadto. Wa siya kauyon sa mga gibuhian nga mga pamahayag ni Sara Duterte, hilabi na sa gibuhian nga pagpanghulga ni Sara Duterte nga iyang ipapatay si Bongbong Marcos, Lisa Marcos o si Martin Romualdez. Kung pananglitan, doon na po ay bati nga mahitabo sa iyang kinabuhi. Or kung mamatay si Sara Duterte, matod pa niya, doon na siya gikakontrata daan nga ipapatay po niya si Bongbong Marcos o si Lisa Marcos o si Romualdez. Tungod ana, wa makauyon si Larry Gadon sa maong pamahayag, ni file siya og disbarment batok sa Vice Presidente. Tumaminaw si Larry Gadon mga kabombo. Yes, I really regret. Why, sir? Hindi ko na maakalain ng ganyan pala sila eh. Yung statements ni Vice President Sara, napaka-immature. Kulang na kulang sa statesmanship. At saka, hindi siya nag-aaral. Basta na lang siya nagsasalita ng kagaya doon sa healthcare issues. Hindi siya nag-aaral. Hindi niya chine-check kung ano yung binibigay ng PhilHealth. Yung mga sinasabi niya iba, hindi siya nag-aaral. She is totally detached from reality. Ano ba tinasab si Larry Gadon mga kabombo nga na-interview sa mga tigbalita? Ni adto sa Korte Suprema si Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon aron mopasaka og disbarment complaint batok ni Vice President Sara Duterte. Ang pag-file og disbarment ni Gadon batok sa tuag Vice Presidente tungod sa giingong assassination threat nini batok sa presidente tungod sa hulga batok ni Bongbong Marcos, Lisa Marcos o kang House Speaker Martin Romualdez. Matod pa ni Gadon nga nagbasol siya nga misuporta siya sa mga Duterte kaniadto. Gani matod pa ni Gadon nga ang statement ni Sara Duterte immature. Wala magtuon bisag unsa nalay gipanulti niini mga kabombo. Nakinumdum ko kaniadto kani si Larry Gadon tila man kayo nis mga Duterte. Sa diyang si Rodrigo Duterte pa'y presidente. Apan karon ni balitok man og 360. Ni bali og pinakalit mga kabombo. Dili naman gud siya makabenepisyo sa mga Duterte. Kay wa naman sa pwesto si kanhe Presidente Rodrigo Duterte. Unya giuwansad og mga isyu si Sara, hinungdan nga ni sip-sip og maayo si Larry Gadon sa Marcos administration. Murasad siya og nangamong kay abogado man siya kaniadto si Gadon. Apa nadisbar lang. Nadisbar tungod sa gabasto sa baba niini. Dinhi nato makita nga ang iyang loyalty ngadto sa mga Duterte natapos na. That's how loyalty ends when benefits stop. You cannot control someone's loyalty. Ang tao kung di na gani makabenepisyo nimo, mawala gyud na iyang loyalty. Pero kung mapahimuslan pa ka, mientras makabenepisyo pa na sila nimo, magpabilin gyud na ang ilang loyalty. Lisod kayo isalig og tao karong panahon na. Kung gusto kag loyalty, nga dili ka kayang traidoron, pagbuhi og iro. Kanang iro di na mupaak og amo. Bisag imo pa nang bunalan, kanang imong iro, di jud ka ana paakon.